Ikakauhaag siyam nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Oktubre 18, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ang mga Pariseo nanlakaw ug naglaraw sa pagbitik kang Hesus pinaagig mga pangutana. Unya, gipadala nila ngadto kang Hesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug pipila sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Magtutudlo, miingon sila. Nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod bahin sa pagbuot sa Dios alang sa tao, sa walay pagpanumbaling sa ginahuna sa mga tao. Wala ka man magtagad sa ilang panagway. Busa, sultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nasayod si Hesus sa ilang daotang laraw. Busa miingon siya, mga tigpakaaron ingnon, nganong inyo man gayod akong bitkon? Pakita ako ninyo sa kwarta nga ibayad sa buhis. Ug gipakita nila ang kwarta. Ug nangutana siya kanila, kinsa mang nawong og ngalan kining nakulit dinhi? Sa emperador, mitubag sila. Busa, si Hesus miingon kanila, kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.